Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 27 na, buwan sa Abril tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagantag pagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sgutanan karong butaga mahigala. Holiday karong adlaw sa tibok dakbayan sa Lapu-Lapu. Subay sa pagtimaan sa ika-50 kun 505 nga kadaugan sa Mactan. Straight to the point. Himuon karong buntag ang reenactments panag-away sa trupa ni Dato Lapu-Lapu og mga sakop ni Ferdinand Magellan sa Liberty Shrine sa Mactan. Straight to the point. Maghandom ni mahigala sa kadaugan mahigala diin na unang mga langyaw ang mianhi sa Pilipinas ngabot mo sakop mga higala ni ini na dipinsahan mahigala ni Dato Lapu-Lapu. Unya sa samang higayon karong adlaw Abril 27 giisip nga special working day sa tibok nasod gumikan mahigala usab sa pag-ila sa kaisog og pagkamabayanihon ni Dato Lapu-Lapu. Straight to the point. Katanig pagtagad butaga sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin usa ka fire truck sa Badyan wa makaabot sa fire scene. Human nalimbuwa dihang na ni tubag kini sa alarma sa sunog sa Bukilang Barangay sa Dubdob sa maong lungsod. Straight to the point. Ikaangol kini sa mga sakay sa maong bumbiro. Straight to the Sa point. pagkahinungdan in taon mga sukid tig paminaw no. Pinaspasay pinagdagan ang bumbiro mahigala pero kini nalimbuwad mahinuon wa makabot sa sunog. Aton ni hatagag pagtagad lumutaga sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ug ubang bahin sa nasod, bana ni Vice Presidente Sara Duterte nga sa attorney Manasseh Carpio mukiha batok sa mga opisyal sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Anti-Money Laundering Council o mga kongresista tungod sa pagtuki sa ilang bank accounts diha sa publiko. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad lubutaga mahigala sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, team gikan sa Department of Justice dili mo pauli nga way dala sa ilang pag-adto sa Czech Republic. Din gingong gikustudiya si kanhi kongresista Saldico. Straight to the point. Matod pa mga higala, kuwang og mga dokumento ang ato mga delegado sa Pilipinas maong dili i-turnover usab. Matod pa mahigala sa Czech Republic. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O sa point. pikas bahin, dugang 5 ngadto sa unom ka mga kaso giandam sa ombudsman. Batok ni kanhi House Speaker ug Leyte Representative Martin Romualdez. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mahigala kining ilang panagbangi mga kagilaan ni Martin Romualdez ug ni Buying Remulla na niron. Buying Remulla ra ba na kutob o panagbangi na ni Martin Romualdez o sa iyang igagaw mismo nga si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the Kaya point. sayod ta mahigala kinis Remulla tinudlo ra man ni Marcos mga kagilaan. Pero mao na nagipakita karon nga taras ni Remulla ngadto mahigala ni Romualdez. Mirisi sad ni Romualdez. Mula o masabot na to, mula doon na bikil ni karon nga mga panahon na. Bikil ba gyud ka ni o dama-dama ra? Straight to the Pero point. kining plander mahigala medyo lisod ni. O ang pagpananghid ni Romualdez nga moadto sa gawas sa nasod ba kagilan nga wa tuguti. Medyo lahi sad ni. Taga-tanig pagtagad rumutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa gawas sa nasod dito sa abroad, US President Donald Trump o ubang mga opisyal sa Amerika luwas nga napabakwit human sa usa ka lalaki ang nagpabuto sa armas sa gawas nga bahin sa ballroom sa Washington Hilton Hotel.
Straight to the point. Atol kinis usa ka dinner alang sa White House Correspondents Association na ni adtong adlaw Sabado. Straight to the point. Gituhuan nga ang target ni ini mao ang mga administration officials o ang target nini si President Donald Trump gyud. Ang suspect nga usa ka magtutudlo tutor pa ni mga higala ni maong nga kuan. Uyawa sa may nasuod sa utok ni Inday Kino nga magtutudlo man ta ni mahigala dito ni graduar sa California. Ni adto lang mahigala sa Washington. Gumikan ining maong iya ni mga higalang mission siguro niya ni unsa ba mission sa kaugalingon or do na ba kay nagsugo niya. Ang suspect nga usa ka magtutudlo gikan sa California na jackpan raw sabdayon o gipaabot nga moatubang sa korte karong adlaw. Straight to the point. Kini guban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dials inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo